Human sa bitin, arita sa gatusan ka mga iro ug iring ang gibakunahan sa Dakbayan sa Talisay Atol. Nining pagsaulog sa World Rabies Day. Si Chona Carrion sa report. Sayo pa lang sa buntag ubay-ubay na ang mga tawo nga galinya, bit-bit ang binuhing mga iro ug iring sa palibot sa Santa Teresa de Avila Church aron pabakunahan og anti-rabies. Karong adlaw gisaulog ang World Rabies Day. Tungod niini libreng bakuna alang sa mga iro ug iring ang gidalit sa City Veterinary Office dinhi sa Dakbayan sa Talisay. Usa si Lelebeth Ortega ang nagpabakuna sa iyang upat ka buwan nga itoy. Gisiguro gyud niya nga mabakunahan ang iyang itoy aron luwas kini. Mausab ang rason ni Aljon Hacosalem nga gabitbit sa iyang iring nga pabakunahan. Kuan ko ni nato gud mulaban jud nato ba kung ato jud hatag jud nga mahal sa ero. So para ninyo kinahanglan jud nga bakunahan. Kay haron mo safety sa baka. Kung matumba na sila kay bisan maglagot mamaak niya. Kung wa pa ni mabakunahan kay kuan kanang dili makuha ang rabies. Subling may pasabot si Dr. Mary Thesa Alo, ang City Veterinarian, sa kaimportante sa pagpabakuna og anti-rabies sa iro ug iring aron kalikayan ang rabies. Kung once mapaka ng usa ka tawo og rabid nga hayop, pwedeng siyang ma-rabies. Aduna usay siya'y pahimangno sa mga tawo nga mapaakan og iro ug iring. Dapat gid hugasan dayon ang samad with running water o kanang sabon. Gamit tag bisan unsa nga sabon, pwede ra basta padugo nato at least 20 to 30 minutes. Then kung mahimo adto gyud tayo sa district hospital kanang mga animal bite center para magpabakuna. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.